Parang teflon nandun siya. Teflon din ba to? Ewan ko, may gas-gas. Yan eh. Nakapag-ihaw na tayo. Ito ba to? Takalan daw to. Pwede rin naman sa uling. Lahat. Kahit sa induction. Gulong naman. Hindi nagas-gas. Ibang dumadating, gas-gas. Iabot mo sa akin gulong. O ikaw na mag-ano dyan. Ayoko. Ikaw na dyan sa baba. Ibabakliktarin ko lang para ikaw na dyan.